Ano tumong di oy? Tuming papa. Gutom na to papa karon. Ang papa gutom. So na. Pa. Kaon na pa. Ay luto pa. Ay kasan pa. Ano yung lutya mo lagi ni? Luto ang ipangayo. Wala man tayo luto pa. Lutya may naa pa. Ngayon kutsara nito. Mamigay pa ba? Gulay pa. Di ba siya mo lagi ni? Muna mo lagi nagsinigang lagi. Dili pa oy. Butan mo na pa. Dili man sinigang. May mo rin kong luto na ba? Pang! Nani binay ka na? Lagi ko ni mo na. Nitay sa gaya. Isa man tayo ng pamaagi nga. Isugot tayo panghugas plato. Panghugas sa kalha. Mamay yung tubig. Ako man itong gitaan pagi pa. Ingon man ka nga. Gitaan pagi nga. Hugas nga. Uy, tubig-tubig. Labi, unsa man ang pamaagi. Nasolve na ko ang imong gihatag nga assignment sa ako pa. Uy nga. Hugas ka o. Plato walay tubig-tubig. O ganin nangutan ako sa imo. Giunsa man nimo to paghugas nga walay tubig. Gi, panghugasan ako ilang. Bigay o lang ni. Isa. Isa man na si Mikay o Brownie. Silingan na to. Dili pa. Uy, katong atong ilo ba? Pantong na kaasul masong to. Isa pa. Isa man. Sa muna rin sayang. Ay kabuang imo nga nakagahawa. Hawa. Hawa na. Hawa. Isa pa. No. Uy, masa may papatol? Hindi po nga No. Ayaw sumapawan mo na batay bukas pa sayang nila mo. Sayang nila mo. Salamat. Ayaw nang papatulong papa. Sa papa. Ba't na? Hawa itong taguan nila. Asal mo to? Asal mo na ang suko sa imo?